mapanam tunay. Di taman balay da Rosalia, Angel. Mapan ka kadiagaram. Uwan, Angel. Ay na, asawaan dan di pagginagawan nyo ang maestra tunay. Anya? Asino ti pakiasawaan na? Ay kadya may isa kadagiti karibal mo nilitaw. Ang kasardan iti mabeait. Ay, sayang. Kunak no dalam namak. Ay, anyan. Sana balay. Tadupay mo't nagiti babalasang dito'y lugar tayaw ang mabalin mo nga arman. Ado magpaiso Ngam istambay na malaming. Awan trabaho na. Ni Rosalia kumaa. Tamaistra day jay. Binulan agsweldo ko naman. Ay sayang. Naggasan magtinilito. Taura agtugtugaw tulad kukuan na. Mabiyaglat ta. Tagsusweldo siya sa na. Ay na, awan malakayan ka baro ano kasta kakanakan. Kanon to pa ya makaasawa ka ngay? Di uradyak mga sa asawa. Noon trabaho ta sa waag. Awan lang arod trabaho ko. Sa istambay pala ti maasawa. Anyang tulabiyag ni ngayon kayo. Awanin agbising kami. Ay kitagtrabaho kagabi Awan mo nga rod master ka ng trabaho. Tawan mo na iturupos ko kurso, Angel. Ay na, adaw ti pakipurdiaan di tano kayat mau. Diskarte ti kasapulan. Tapno maadaan kay ti kwarta. No kayat mau, sumurot ka kanyak amapan agkarpintero. Tauray para kiwar ka lang iti sementaw. Nagriga ti trabaho akasta. Talagbasit ti sweldo. Logi ang kail malik. Ay, kit anus akaanakan. Talaga kasta. Tasaan tayo met nga raw anak kaadal. Da kayo latan ang kail. Agnegosyo aktulang no da kwarta. Ay, limastog mo da jalito Apay aya. Nakaasawa lang maestra. Kung namulan asino adon. Kawil ka ti jay balaydan ni dilim mabasak. Sa bagay, oras ang nagtrabaho, ayos lang ta. Ay na, saan akas tanilito? Nagagut ngagtalon. Nagadunto pa'y timula na anatang. Agtintin nulong da nga agasawa. Ay, naunanak lang amin gan. Binot-buting ko lakuman ni Rosalia iti. Tapno napilitan na nag-asawa kanya. Ayatal na ka man. Amok tumit la ajay sweldo laang ni Rosalia ti habol mo kun na. Ay nanang, practical ti biyagitan. Anwam da napintas a balasang, naawam trabaho na. Useless. Rusyak. Uray saan napintas, basta da trabaho na. Pet ko na Anya? Kumusta, Mari Ariang? Kumari ame? Ay na, si Kadaytan? Kumare, ay na. Umay ka man pa siya rin. Ay na, sumrak ka. Ay na, maray, nakapimpintas ka mutan. Kan, pimudaw ka nagapoy di abroad Ay na, kasano ayakat nakakulong aklangan ni Jibalay. Kahit saan kan nga agsubli ijay abroad? Makitan tumare. Nuaya bandak man ng dagiti anak ko ijay. Mapanak tumanan Ay na, naimbag ka pa'y. Agbakbakasyon lat kukumaw. Ay katuan agrelaksak mata. Tay di sa anak pa'y ngagpenpensyon ka. Puro trabaho tararamido kiti. Ay, sa bagay matkit di Ay una, enjoy life ako na da. Anang, asino dyan bisita yung asimang ba't? Ninanam nga amay. Apay, di mon malagay. Nalipata maun. Isuday jay na yan. Pimintas mo nga rin. Hiyang nati agyan ijay abroad Siguro, adot kwarta day ta ako mahariyuan niya nanang. Ay, kat ado siguro tapensyonada mo. Mano nga tati pensyon na, iti binulan. Nalipata kong di imbaga na idi kanya. 20,000 sa mga ito, no?
kurang-kurang 20 mil, kasjay. Ha? Ay, dakil mo't nga rin nanang. Ayun, awan pa asawa na. Awan siya pa'y magtamanipod na balaw saan na nakiasawa. Ala, pakialaman kit di day tapit, sir. Tanay, jak maigaman amin nga ipan ijay salas. Pag meriendaan ta ni nanam nga ame. Sige, nanang. Ta umayak man mo't makis-istorya iti kumaryaw. Ala, umay ka nga ruday. Apay ngaya di pa'y lamang asawa to'y anak mo, Maray. Ay na, kasano ang mga asawa kat awan mo trabaho na. Awan mo't mangayat, nana. Iti day ta kinataar mo, awan mangayat. Imposible, ah. Saan man, nana? Malag, sarsarita kayaw. Inak man pa'y agisa ang itiin na pawi. Tadito'y kan amangal daw, Maray. Sige, sikati makam mo, Maray. Panawan kay Pengraud. Nana, di mo't nabalo kayo? Nabayagan na, Barok. Abay, awan plano yun na makiasawa man, nana. Ha? Ay, kat. Nuad da kumayat. Kayat kumat, ah. Ay, nagpintas ka, manang. Ne. Manang kunam kanyak. Nanalati awag mo kanyak kitay. Bayat nga minti. Panang perpering ko kin ka kasla umububing ka, ading. Na. Ading manain. Una di kami. Noy, agaramakin ka. Ipalubos mo ka, te. Ay sus, di nakman rabakan iti kastatune. Sapay naglaka ka mamatpate. Sana ka manglukloko, ading kami. Agayatakin ka. Sabay ko mata, adanamnamakin ka. Ne, seryoso kay di day ta nga ibagbagam tunay. Uwan, ading. Aklunan na ko. Tapnudatan. Ay, kwa. Ay na, di ka nagpakipot, ami. Tasayang daw. I love you too. Kunamot kanya akong tapnudatan. Ay, kwa. Alam na, uwin ko na mo. Ta itamot lang. Yamaamukan kininanang ko kasnobyak. Ay, saan pa'y laang? Ay, kababain ka ni nanang mo. Ay, kwa, umay ka laang ni Jibalay inton malam. Ta ije ti pagsaritaan ta. Ije balay ti pangaklunak kan ka. Ay na, dito yun. Banugan na pailang madami. Dito yan na. Aklunan lak dito ko yan. Ay na. Ito ang akla makastrik iti kasto yung restaurant ah. Lagi mas gayam timakan dito. Kan pasig anang iya. Mangan ka laang agbusog ka tunay. O namin, my love. Thank you, iti panangilibrim kanya ka. Awan anyaman na, my love. Ay, kaya't kanya ikasar. Awan pa imot nga minurnong ko. Ay na, aguray pa iday takasar. Kan mabuto nga kamaamuan dagiti tattao ti maipapan ka data. Amangan no katawaan data. Ay na, bay-bay am ti saon ti tao. Awan bibiyang da ka tata. Basta ilimod ta pa'y lahang ti relasyon ta. Kan uray ni nanang mo, mabay na ka mangipudno iti amin. Amangan ngamin mo agungot. Pagbainom ko nga, kan apay ko mga agungot. Maragsakan kit di ata, kumari na ti asawa. Ay, tunay. Ibagatakit din kininanang ko, ti may papankadatan amin. Anya, sige nga ron, sikat ti makamo, tunay. Anya, huli man ti imbagam tunay. Nobya ko ni Ami ako Mario kunak. Anya, Wan mare, jakmat na po, tanantipan na kainlab ko iti anak mo. ha, Di na kami labda na nanang. Tani, ni Ami at talaga ti kayat kong asawaan. anya. Ay, kahit anyat plano yaw. Agkasar kami ko mga rudo na lang. Gumawampay mo ornong ko. Isu aso marunong to kanon kunan ni Ami.
Uwan mare, ay stay. Nanang kunakmutan tagasawa kami to iti anak mo. Sapay la kumata di mo tagidaksen ti awag ko kan ka nanang kumare. Kwa, ay awan problema kanya. Iso na lang. Nanang. Awan dakes ti relasyon mi gini amay. Tagpada kami anawaya. Basta ni ami ti kahit kong asawaan. Period. Tunay, sigurado ka iti da ita desisyon mo? Ay ayatom ka di talaga ni amay? Ay na, masursurok to nga yatan. Ay, sigurado nga ibagadag iti taktao at ipensyon ni amay ti habol mo kan kwa na. Ay na, baybayan nyo ti sawon ti tao dita. Apal dala kanya daytan. Urag tugtugawak lang aging gat lumakayak. Mabalin, tapinsyonada ti asawaan, nanang. Tunay. Isalo mabalin. Ikasar ko man ni amin, nanang. Tapno talaga nga agasawa kami. Tanyat amuyaw, ang mga numabalo akadagos. Ay unay kamutan, nabiit kayo pa'y ang nagkinaawatan. Ngamday ta balo-balo ti bagbaga manakaw. Basta sawag ni amin, nanang. Ay kat makamu ka. Ang agurnong kapay, takababain ani ami ti aggastos iti panagkasarya. Pare Romeo, lumabasak ba eh? Nay, katuan no di kan dumagas, paray. Ay, nay. Agin lugan iti nakaparada dita paraangan nyo, Romeo. Nagpintas mo talugan daytan. Nagdakkel alugan. Niikit ko. Jay balo a pensyonada nga antik. Ha? Pensyonada ko nang? Uwan pare. Dayjay ti kabaknangan nga antik. Pensyonada nga men. Aya. Manutawanan nga eh. Kwa. Nasurok sa amutin a 70. Romeo! Umay ka man biit, baraw! Ay, uwan antay, umayang. Ha? Iso ka di dayjay ti iikit mo? Jay nalukmag? Uwan pare. Ay sige. Tadan sa iparamid ni ikit ko. Panawan ka dito yan pare. Ewan no, umay kapayag kapay. Oo mga rod, pare Romeo. Makikapiyak mga rod. Nay, papanamanan, kat maluman tunay. Minalumutan arumor ka dito'y balay. Mapana ki Jay balay da Romeo, nana. Mabiit man lang. Apay asumanubli ka ichay. Pudno ka diti damag nga ar-armam ka na o pensyonada nga ikit ni Romeo. Wandakis na, baruak mo, nanang. Unangam kasanon ni amay. Adan nubiam tunay. Sinako ni timabit niya amin, nanang. Ni karidad di kahit ko. Anya, apay ngay akasta. Inar-aram mo pa'y lang arod ni amay no isinam mo lagayam. Uray ata di kampay mo nagkasar, nanang. Kun awan mo na pasama kay tinagbaitan may. Nagkibin kami lang ijamol. Tunay. Awagak to niya amin, nanang. Ibrik ko. Apay nga yakas anak mo, Aryang. Linoko naglagayam. Ay, jakmat nga ron mo, amay. Pinagbagak mo. Ngam natangkang ti pangedeng na. Uray kumano kasarita nagmatiti personal. Ngam saan mat. In-text na lang ag-break kami kanon. Nagsagit ti barukong kumare. No amok lalo ko naglagayam ni tunay. Jagla ko may nakaklo ni din. Ay, pasensya kan amay. Siya kong pasensya para iti anak kaw. Nala, may bayamon mare. Ipagpagapok iti pa nagkumari ta. Pakawan na akong anak mo. Maglon ko matkit di tigasat ko. Tila ngamin nasakitan na amuak. Kunak no ada yung ubengam siyang tinangisukatan na kanyak. Samot, tabak-bakit mo nga mangam siyak. Agyamanak, tadi na kong pinarigat karidad. Inaklon na kadagos.
Kasla seryoso ka ngamin kanyak tunay. Ngamnay, ulitak adamagin kin ka. Sigurado ka, akayat mo ti mga sawa iti bakit akas kanyak. Laglagi pa, asi 20 ti tawon ko. Idinto ta si ka, kat 30 laan. Sigurado ako ni Tirik na Karidad. Di kanto nga ta maupay, no adan to mangagmaw nga ibaganto dagiti tao king ka. Ay na, marwama kong Karidad. Among bakit mo laang ti ex ko. Sa anak ang nagpapekto itimbagbaga dagiti tao. Iso na lang dahil di nakita ka. Nagbali Tirik na kinaami. Si kagayam tayo ayatag. Di mauday nga ayatag. Kasya naon, no makakita kan tumanan iti bakbakit ngem siyak. Bakbakit kunak tak kunamit amas kay kayat mo ti bakbakit ngem ni amay. Ay awanin. Si kangarudang ti mauday Karidad. Ay ayatan ka. Ay, jak kumakayatan ti makiasawa kait. Tabakit akon. Ngamjak ni namnama makarik na akmanan iti ayat tunay. Kat sapay la kumata din ak tupal daangan Ay saan to Apolos Karidad? Promise. Dakdakkel nga amang ti pensyon ni Karidad ngam ni amin ana. Kahit anya kumaita, di kalagbain iti kastangay bagbagham. Dagita ket pinpinsyon ti bagbagamon, ipadlaw mula unay a pensyon laeng ti kinayat mo kini Karidad. Ket ibagbagak lang mata tapno umamuan nyo nanang. Ayun, agkasar kaming kini Karidad. Anya, kahit pangalaam iti aramatem nga kasarngay. Ni Karidad kanut aggastos nanang. Ay na, di kalagbain. San abali? Simple la kanu akasar ti angayin mi. San tayo nga agawi si tado a tao? Ay na, sigurado kan iti dayta. Amangan no agbaliw tumanan ti pangedeng mo. Ay saanin, nanang saanin. Promise. Awam ti umanay kanyak kadagitagam nga empadas ko, hane. Un nga rod, nasurusurta aminan apaggatangan iti gaon. Awam mo umanakin ka. Nalukmag ka ngamin, hane. Un nga raud. Ay, kapilitan nga agpada itak itigawn ko intong kasarta. Apay no, agdayet kan, hane. Ay, manjak, agsina talangan, no pilitan nak nga agdayay. Day tati kagurgurak adong denggad. Dayet-dayet dita nga. Lagi mas timangan pagdayetan nak. Ay, manjak. Ha? Nakaparada mo dito'y arubayan yaon tilugan ni Manang Karidad kanakan. Uy nang gayon. Lugan mi na duwala itaw. Ay, kaano di kasariyaon? Inton umayabulan pa'y makiday ang gayon. Ay, di si kanton ti mangimaneho iti daytoy. Ay, kapilitan na ang gayon. Asawak taon ni Karidad. Ay, Ni Romeo ti umawag ang gayon. Mabila nga. Hello, paray. Abay. Pare, niantin taray mi dito ospital. Anya? Abay. Anyat na pasama kang kuala. Naatake pare. Anya? Kahit kumusta ni Karidad anak ko? Apay ngay apinanawam iti ospital. Lina na ilasat ti panag-atake ng nanang. Anya? Ay, nauna yan. Ay, mala, di ka unay agladingit anak ko. Unay mo tayo. Di kang pala nagkaskasar. Natay mo tayo na. Insapsapa mila kuman, tinagkasaridahin. Unay mo tayo gastoy. Kasano nga yan, makapensyonan? Ha? Ay, unay kamutan. Mata pensyon. Unak lano jay natay anubyam ti sangsangitam. Ngam jay matlagayang pensyon na. Unay kamutan. Unay mo gawin ng tigastoy. Sayang tarapap ko.
Gusto ma, tasan anatuloy ti kasaryer. Tasabali mo't lati intensyon mo itinubiyam. Apay, di ko na nasaya ti kastangan aramita. Ay natuni aya. No nangisip ti plano kan gagamaw, di kanto agbaligay. Tandaan am day tatunay. Apay nga lang yung tilugan day di karidad. Kitlugan mimot adwa day jay. Saan tadi kay paimot nagkalay sa pare. Dakdakkel ti karbangan dagiti anak na ngem iti sika. Tasan kayo mo ta nagkalay sa? Ha? Iso pasensya kan pare Ngem nay. Alaen min tilugan day di antik. Anakaparada dito'y paraangan niyo. Nana, ayan gaya mo ni Nana Ami ita. Ayawanan, nagsublin ijay abroad. Kano planom ti makisinoblan ken kuana. Saan na kan apagan ano day jay? Alaam to'y bunang, taing ka agparaspas ijay talon. Ha? Apay pagtalunin dak. Kahit apay, adda ka na no di kag talon. Di ka lamasyan kanyak ngagtaltalon. Di nakpay matulungan ijay talunan. Taday tala agtog-tugaw tar aramidom dito'y balay. Nanang. Agarado ka, tapno adda mula am itinataang. Agagawa ka, tapno adda pangalaam iti kwartam. Saan aday tagor, oray iti pensyonada ti among aramidan. Alag tignay kan tunay! Tano di ka pa'y lagbalbalay, panawan kan dito'y balay. Inak makipagnaid ka dagiti kakabsat ka. Ay sana, may kawak no panahon dak na. No kasta nga raw, agtrabaho ka. Tapno makatulong ka, laklakayan kan. Ngam kas ka pa'y laubing amaman mandaran. Ay, pasensya kayo, Nanang. Sige, tumulong ako. Nagtrabaho dyan talo. Inoong tak nga rodanak ko, kaninal daw apalpalagipak, wano bagbagak, kat kasi na, nakapanunot matan. Kat binigat matan na mapanijitalon. Kat ison ti mga sasikaso iti talon me. Kataging kita, awang payasawa na. Diyakam mo nga mawan siguro ang plano na ang mga asawa, talumakayan na baro nga mawang pailat nobya na. Alakastan, ti pagayam mo, Arya. Please like, share, and subscribe. Thank you.